nato ang bihilya sa Pasko sa pagkabanhaw sa atong Ginoo. Naabot na nato ang labing importanteng bahin sa Semana Santa ug gani sa tibuok tuig. Kini ang lintunganay sa atong pagtuo, kay kun wala pa mabanhaw si Kristo, kawang ang atong pagtuo. Adunay upat ka bahin ang atong pagsaulo. Ang unang bahin mao ang seremonya sa kahayag. Ang ikaduhang bahin mao ang liturhiya sa pulo. Ang ikatulong bahin mao ang kasaulugan sa bunyag. Ug ang ikaupat nga bahin mao ang liturhiya sa Eukaristiya. Ang seremonya sa kahayag magsugod sa gawas sa simbahan, taliwala sa kangitngit, timaan sa kadautan o kasalanan sa kalibutan. Sa atong mangitngit nga agianan, si Kristo ang atong kahayag. Sugdan kining seremonyas diha sa pagpasiga o pagbendisyon sa bag-ong kalayo, simbolo sa kahayag sa himaya sa nabanhawng Jesus. Human niini himuon ang pagbendisyon sa kandila Pascual, simbolo ni Kristo nga mao ang atong kahayag. Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Mga hinigugma po diyan ni Kristo, nining santos riyamot nga gabi, kanusa ang atong Ginoong Hesus Kristo, milabang gikan sa kamatayon, ngadto sa kinabuhi. Ang simbahan nagdapit sa iyang mga anak sa tibuok kalibutan. Sa pagtigom aron pagtukaw o pagampo, mao kini ang Pasko, kun paglabay sa Ginoo, kun pasidunggan nato paghandom ang iyang kamatayon ug pagkabanhaw, pinaagi sa pagpamati sa iyang pulong ug pagsaulog sa iyang mga misteryo. Makalaom kita nga makaambit sa iyang pagdaog batok sa kamatayon, ug nga mabuhi kita uban kaniya diha sa Dios hangtod sa kahangturan. Karon pagahimuon ang pagbendisyon sa bagong kalayo o pagsindi sa kandila Pascual. Baba. Baba. Magampo kita. O gamhan ng Amahan, nakaambit kami sa kahayag sa imong himaya, pinaagi sa imong anak, ang kahayag sa kalibutan. Santusa kining bag-ong kalayo, o padilaaba kami sa bag-ong paglaom. Limpyuhi ang among mga kasing-kasing, pinaagi ining pagsaulog sa Pasko, ug dad-a kami unya pagkapalong. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Karon andamon ang kandila Pascual aron sindihan.